Maayong buntag mga bro. Naadi ay ko ipa tag-an nyo, di mga lingaw lang bro. Matag-an na kanyo bro baka na. Pero kani akong ipasalig nyo bro. Dili gini siya bastos bro. 100% di gini siya bastos pero inyong sabot di ko ka kuan sa inyo ang hunahuna ba basig mabastos di hunahuna ba pero kani akong kuan bro di gini siya bastos lingaw lang bro. Ani bro, mali siya bro. Hunol-hunol nga hikapon kasagaran gamiton sa mga lalaki. Kasagaran gamiton sa mga lalaki. Ya to, kung mapiit sa duha ka ngabil, ang tumoy ni ini magbasa ang tumoy bro. Pero ba ako lang nga digri bastos bro. Ang tumoy magbasa bro, pero dunay init nga, dunay puti nga muguwa. Apan init nya to lami pamation bro di gini bastos bro. Osbuan ako bro. Sige reviewhan ninyo bro. Hunol-hunol nga hikapon kasagaran gamiton sa mga lalaki. Kung mapiit sa duha ka ngabil, ang tumoy ni ini magbasa. Adunay puti nga muguwa, init apan lami paminahon. Maor na bro nya ang kung wagi mga tagan ako nining iugkuan ugma bro ang iyaha jong sakto jud nga answer ba ugma lang nako isulti nyo bro ha. Sige bro, bye bro, atangi lang ugma bro ang sakto jud pero tanaw nako inyo kuan kung sakto ba jud pero digi ka sakto akong itugan ugma bo sa buntag unsa gyud sakto nga tubagan ni bro. Sige bro, salamat kay bro, bye bro.